Ang tinuod nga asawa, paminaw. Ang tinuod nga asawa, kung magsugod nagsapot, kung masuko na sa imuha, ang imong sala, sukad sa nag-uyab pa mo, hangtod karon, iyan ang balik-balikon. Dili igod kaniya undangan, hangtod dili siya mahuwasan. Ingon ana ang asawa, human, miskag siya mo'y salaan, ikaw lang gihapon ang saipan, kay dili siya kadawat o kapildihan. Munang wala gyoy asawa nga sayop kung mag-away na mong duha. Unya ka ng mga asawa mo hilak na sa hilom. Dili kapakit-on. Karon makaingon ka nga siya strong. Ingon ana ang mga teknik o strategy sa mga asawa. Maong, i-double check ang imong asawa. O mao pa ba ng bayiha ang imong gipangita? Pero, maunay tinuod nga asawa. Ingon ana ang ilang tinuod nga pagpangga. Now karon, kung dili ingon ana og batasan ang imong asawa, na pagduha-duha na. Kay maugyo na sila. Dili gyud na sila pwedeng masipyat. Miskag kanusa ang asawa dili pwedeng masayop. Ilang kabubuton ang matuman din hisayuta, maingon sa langit. Pero kung nakabantay ang inyong mga asawa, nga sila di ay mo'y sadaan sa imuha, kani, mahibalo ka, kay lutuan ka nagpirting lamia. Manglambing nga wala kakabalog na unsa, ano maning naglambing-lambing ni siya, mamarayig sa imuha. Ingon ana po na, basta makarealize na sila, nga sayop na ng ilang gibuhat, muna'y tinuod nga asawa, matingala na lamang ka, hasta imong brief, gilabhan na niya. Muna'y tinuod nga asawa, dili na mga ayo og kwarta, miskag kabalo siyang swilduhan ka. Ingon ana, kung nagkamo mga bana, abtik, alert, ayuhag yun og obserbar ang inyong mga asawa, ha? Tarunga, basta, muna'y tinuod nga asawa, miskag kanusa, digo na sila pwedeng masayop. Tarungan niyo mga desisyon sa kinabuhi, ha? Kay laitan ko ng palopyan, chap!